Gisugdan na karong adlaw ang laing hugna sa pagpanghatag sa tabang pinansyal sa mga persons with disabilities o PWD. Ang maong programa ubos sa Department of Social Welfare and Services o DSWS nga nagtinguha sa pagtabang sa mga PWD sa dakbayan. 3,000 pesos ang madawat sa mga benepisyaryo ni ini sugod Hulyo 14 ug 15, 2023 apil na sa Lunes, Hulyo 17. Sa barangay Kaputhaw, adunay 294 ka PWDs nga nalista nga makadawat sa pinansyal nga tabang ug 70% na kanila ang nakadawat sa hinabang karong adlaw. Nasayran nga 23 kanila ang mga bedridden na. Ang regular sa PWD sa Kaputhaw is 271. Then ang atong bedridden is 23. Gipanguluhan ni Attorney Ronald Anthony Liblando, Head sa Division for the Welfare of the Urban Poor, ang pagpanghatag sa tabang pinansyal sa barangay Kaputhaw sugod alas 8 sa buntag hangtod sa alas 12 sa udto. Ang mga bedridden nga PWD wala na giawhag nga moadto sa Kaputhaw Gym kundi ihatod lamang sa mga opisyales ang hinabang sa tag sa nilang panimalay. House to house yun ang bedridden, ma'am. So, wadyo yung problema sa bedridden kung maaari sila diri, di sila problema. Sila adtoon sa DO. Pero yung ID, original ID jud dapat i-present sa ilaha. Then kung di sila ka-perma, ang ilang guardian ang mo-perma. Then permahan na pod sa God Focal sa barangay. Mapasalamaton ang mga nakadawat sa maong hinabang tungod alang kanila dako na kaayo kining tabang para pangpalit sa ilang mga personal nga gamit, tambal ug uban pang panginahanglan. Pasalamat ko kay makatabang palit sa mga kanang tambal. So para sa tambal din nimo. Sa maintenance sa akong mata. Katabang ni para sa kanang koan like pag-eskwela, then sa mga sinina na mga kanang school supplies, then kundi ka ng kaon. Palit na ako cellphone. Gawa sa kwarta nga ilang nadawat, nakadawat usab sila og pack lunch og juice. Padayon nga mga hatag sa tabang pinansyal ang barangay Kaputhaw ug uban pang mga barangay sa dakbayan ugma Hulyo 16 ug sa Lunes, Hulyo 17. Reminder sa wala pa nakakuha silang PWD financial assistance, naami tomorrow sa barangay Kaputhaw 9 AM until 12. Barangay Hall sa Kaputhaw. Kini si Shalo Laburada, UP Com intern alang sa MyTV Cebu.